Ayusa, nakasuway na bang guluto aning pinaisan? Kaning poston ragdahon sa saging, dayon ununan, isulod dayon sa kaldero, di matabas-tabas, garabing pagkaayusa pagkaluto. Ato po nagparisa naghalang-halang nga bagtak sa lamok, o kaning ulo sa dinasor. Buwa-buwa na sang baba sa mga singgaw, bormag mga lunos, watay dagang pusundayag. O di na pod, sugdan na nato. Nakaila ba mo ning isda Kaning gitawag og ito, manghod rin siya sa itre, pero joke ra. Kani atong paisan karon, mao na siya atong tukbon. Gihawban na sa mga singgawong dagdahon sa saging. Ato na siyang gituy og hawb para dili magisi inig lukot, para kumot sa kayo atong inununan ba. Grabe sad pagkaayusan ng isda sa inununan. Unsa murag unique naman kayo basta katuwa rang ilargog sud sa kaldero. Ato aning suwayin og pais. Lami man sa kuno ingon niun pagkaklasiha pagkaluto. Human natong timpla diha, ato na ning lukuton sa tuwang dahon sa saging atong ito. Kuan mana, hinaw mana. Hindi malay. O dira, walang kuskus balungos, purti ng pagkadali Ang pagkahuman ato na nang isod sa kaldero, dili na ta nabutangan og sabaw, kay magsingot na siya ilawon sa dahon. Amo na to siya makadaog luto, samtang magpaabot ta sa tuwang paisan, mariniton sa taning bagtak sa lamok o kaning ulo sa dinasor. Takangan ta ni uglain para magdungan na sila og kaluto. Ilang na. Ay nagkuan na, butangin nagkuan lok. Ang linuin. Wala din ang pasundayag, wala na nahinguko ay, kay nawa ang nail cutter, igura ta nang gikuan sa ingron. Daog. Daga ba? Minsan. Paspasan ta ni, kay murag hapit na musaw pangadlaw, gabi na. Pagkahuman ato na ni butangan og cornstarch para pangpalapot-lapot sa tuwang halang-halang. Butangan po nato ng ketchup para pangpuwa ba. Di ara. Di matabas-tabas, grabing pagkaayusa. Kuan ay daghang pasundayag, ato na nang haonon, hilamos yung bahaw ning kanon ron. Ato lang tawon pud ato ang gipaisan. Goods na po ni. Kay taud-taud na tani gitak-ang, matik ato na po ning haonon. Pagkahuman ato na po ni hukaron ato ang bahaw nga mais, og dira atong gipaisan, atong testingan og lantaw, og naluto ba. Murag kuan ni mana. Hati ini tay. Di madawi. Sabaw. Di sabaw eh. Ari nang kita nang kamaturan ko. Wow. Gihabulan ba? Mau na, legit na. Pins, tuh. Ano na? Ipakaon lang sa iroy kahuman. Wa na daghang pasundayag, tukbon sa tani. Uhla, habhab. Yeah, abang. Habang singgaong. Yeah, udal. Awan ninyo. Ang silim ni. Ipo ko. Bitaw init. Favorite na. Gabi naman Maglalo deh. Tahu enggak pun? Pos enggak lah. Gimana dong? Just. Oh, tom. Just. Kali-ali dah. Lanjut. Tubig ko ulit. Kusat pilit na ba? Kanya. Huwag kang lang sa. Huwag kang lang sa. Huwag kang mapatah. Igo guys, Juan. Lamas. Pitilo mga singgaong. Wait, Juan, di pangalan. Ayok. Sili mga singgaong. High class ini. Giingro na. Tag-asay ko. Udah. Sadang, pamuslik na lang. Ng tao ni. Lignit nila. Pero dong, kana dong. Dapat nga may tupiatos, di na siya to. Jelasin aja. Terus. Nah. Wala, kabiyan na. Puro salo. Gigigit.
Ay, nalimpyo ka. May sigihon para sila ka. Ini kesiyon guys. Ewan, limpyo pang lantay. What?